Unsa ka amazing si Senior Santo ninyo. Thank you, thank you. Niabot ko diri mga 6:39. Lipay ko. Wa jud ko stress. Ma-stress jud ko basta kanang malita. Sus kaulawon kayo. Kani ba yang malate mo? Na. Kani ba yang malate guys? Tinuyuan ba ni nato? Kanatong pagkalangayan tinuyuan ba na nato? No? Wag tayo laing i-blame ana dili sakyanan, dugay kayong sakyanan dili ay. Ang istorya ana, ikaw mo ilang-ilangayan kay kabalo ka nga late ka, kabalo ka nga layo, ngano kang wala kay sakyanan, ngano ka nga wala nagsayo. So mao ni guys, karon mga igsoon piti na kong lipaya kay relax kayo akong kuano kasakay mami permi ni Sir Vic nga katong master teacher sa hagdan, no? Lipay ayong paminaw nindot kay paminaw ning sayo ta oy. Nindot kay paminaw kanang di ta stress, no? Mo gani atong likayan mga igsoon so makatulog tag sayo. Alabirag pinakadugay ginato 10:30 gyud makatulog ta ana bisag alas 12 pero mga 2 hours lang to 3 hours nga kanang hinanok jud kaayo ta mga igsoon. Nindot kay atong katulog enough ra ba gyud na bisan pa kag maghayang kag mga pulo ka oras siya di ka katulog mas stress jud ka pero salamat sa Ginoo kay ayo atong tulog ayo atong kaon ay taglawas maura gid na mo ginay pinaka importante karong panahon na low cholesterol wala di ta low ang atong sugar, no, ang atong heart healthy, ang atong mind healthy, atong lawas tanan-tanan, no, healthy mo ginay pinaka-importante nga magpasalamat kita sa Ginoo every time. Unya karon mga igsoon ganitong pagkalimtanon gadahan lagi kay itang mga dago mga natusok sa atong lawas, na atong kalawasan. Daghan hangtod karon daghan pagyapon mangutana sa ako ang kanang naabaday ko gioperahan baday ko yes gioperahan ko sa kasing-kasing 2007 unyang akong eldest is 2011 unya 2016 akong youngest. Puro na sila CS so tulo jud ka operation major yun na sila puro sa akong mga anak nya kay limtanon mag-aita nagstorya ko pag na good morning ko sa akong principal sulod din ko nagbayo dayon ko 6:39 sus pag abri na ko paglantaw na ko sa yawi kay wala may yawi so pagsakay pa lang nako sa tricycle nga gihatod ko sa akong hubby pagsakay pa lang nako ingon ko walay suglay insa manudlay pa kang nanay series so nanaog ko no pag kuana mo paglingin ko na may series so nanaog ko sabi sakay ko series tayon pagkahuman ato mga isuon kay lisod lagi kay ang pag-transfer so di na ta ma-transfer dili na ta no magpaabot na lang ta sa kababuton sa Ginoo, no, so di lang tapos pusan padayon lang gyud tari katakatawa sa limbad kay tabaw man atong tuyo, no nya ingon anak mga igsoon niya ambil kog sudlay ra ako nalimtan karon mga igsoon kay pakita na ko si Yahweh kay naamot to gabi kay nagtudlo pa bi ako gabi kay naalagi slot diri sa kanang birin sa rigla niya bata bi ako maduyugon nga alangan ako kanus ang taon siya makakaton kung ako nagpirme nya di man midlas kong lawas, no, may na lang na magsaba-saba, no, bisag munas ginhawa ta ini so mo to gatudlo ko nya abot na ko didto sa balay mga almost 9 o'clock na nya ang Yahweh na matos ako ang uniform sus karon mga igsoon ko my God gahapon nabilin is kanang folder mo to gihatod sa kumanan diri kanang karon Yahweh na put ay ko nga ay sus Ginoo ko dapat kabag kita mo manage atong stress kay wa ta na stress atong malit batag dili na stress na pud si Yahweh so abi na kog sudlay ra ko na biyaan apil pud ang Yahweh karon mga igsoon pag-abri na ko sa pitaka naam dito akong Yahweh praise the Lord so manudlay na ta muna resourceful mga igsoon manudlay tag brush ay wala man tayo sudlay ay nahabilin man atong sudlay so manudlay tag brush naa ganito one time mga igsoon isa kayo series wala pa katakdo ako takdo niya wala pa sudlay building maglagot, no, ingani atong kinabuhi, no, ingani atong kinabuhi ay nahigugma tas atong trabaho, nahigugma tas sa gihatag sa Ginoo. May gani ni kay natay trabaho kaayo na lamang, no. Perting ayo ha dagang kayong privileges sa maestra magabuota.
bahala ta tinog ingon ani atong kinabuhi survival ra pero pura buyag no. Pasalamat jud sa mga igsoon di ta magsigig reklamo. Mauna maurang sudlaya mga igsoon. Balakag brush. Pwede ra gyapon. Pwede ra gyapon atong sudlay kani brush. No. Ako ang pagka kuan jud ko kanang sobra ka busy sa akong kinabuhi. May igsoon nang hugas pa kos plato ha. Nang hugas pa kos plato kinanaan sa akong mga boys. Kanang akong mga boys isod man jud og bisan pag sa una to mandar sige tag sermon on the mount sige kitang ga sermon. Di ta mabalog sermon di po na sila mabalog pinaminaw. So nang hugas pa in taon ko kay wala man in taon nang hugas ilang gikanan gabi naghipos pa ako sa mga pinilo na ko. Mo na ang resulta na to ini mga igsoon mo na. Perti yung pagkabisiya, no? Inahan sa kanunay panabang mo nang don't you dare maghusga kayo, no? Ayaw jud mo husga-husga sa mga tao kay wala gid mo kabalo unsay ilahang kigampanan sa ilang kinabuhi mga igsoon. Ay gid mo og husga-husga, no? Wala gid mo katungod nga manghilabot, no? Paningkamot ayaw sigig pangdaot, no? Yahay gid tag paningkamot mga igsoon kay wa gid mo, di gid mo loon, wa mo nasayod. Kung unsay ilahang kinabuhi mo nang dili magkuan, no? So kung nahigugma ka sa imong pagkainahan, sa imong pagka-asawa, wala jabon tanan mga igsoon. Hugas pa ko. Nya kaysa may makasudlay sa ko galingon, nudlay na lang ta inigpan. Sa imong anak rato mga igsoon, no? No, family matters kanang atong pamilya. Makuan man gina mga igsoon, magbalos na og madam lag syaro pod. Perti na tong paningkamot. No, muna wala na lang tayo sudlay kay di naman ta katimans tong kaugalingon. Importante na ligo ta kay aron mawala atong stress. Ano mo igsoon nang sudlay na lang tayo brush. Kanindot sa buntag mga igsoon, ay kaaligir. Pag-amping o pag-ampo, no? Kay ang Ginoo maayo o maluluyon. Naagit ang Ginoo, no? Kay wala pa Ginoo ngano man og utang pa lang og dili siya wildfire, no? Pinara pa mga haka-haka na pod. Og dili wildfire ang LA ngano man ang katong groto ni San Jose og ni Mama Mary wala siya na kuan. Wala man lagi na sunog. Be. Pastil lang ay. No? Tuo na lang gud tang naay Ginoo. Tuo na lang gud ta. Maayong buntag. Niya mag-amping og ampo, di magreklamo, magsigpasalamat sa Ginoo sa mga grasyang nadawat ilabi na sa kapiskay.